Yan, may hapon. Nag-asa ka ni ka, sir? Kuan, Bini Bataan. Mabini Bataan. Karong patagag hilot? Ano ba gid? Sige. Shout out sa taga Mabini. Akong hilotong si Sir karon. Ano di pa matay gani mo? Ayun bisa. Piyang ito ni. Yawa, nagugay ng bar. Upugan yung sigaw. Kultura di suwi pasta. Kuan ba? Pero unsa gid among gid pamatay gyud? Ano? Ay, dire sa kunti. Ano mo? Bingo dan dire. Ang kung batay din kunti rin ubo. Upo, pila naman nakabuha ng upo. Siya wala man no. Wala og tambal wala nya kaman. Saya lagi kaning ikan tag. Ang spray. Ya, minom. Split. Kultura. Kanya. Balik. Saya nungatan to. Pero ang number 1 dyan mo gipamatay unsa man? Eh, upo kay dugay ko no. Kuan ang bulan ko rin. Wala na Dili sa kita likod. Saya mo tumaon mo. Saya tumaon ko. Saya mo helper ko. Upo sa likod ya. Mubanod na pod. Pagbanod rin saya basa basto mo saya rin. Mahago tag sa dili, bawal gyud na sa masa hapat liko ha. Punto ha mo gabi ka. Papas mo na. Ang tawag na niya pas mo sa kusog. Tapuhan na ko Kanya dili gyud ugad gyud ang atong ikuan anak, no? Nya pag di ka munda kag basa ko to hapon gabi, ang hindi nga na paralyzed gyud na. Treno man dugay pa mapod. Wala tag gikuan pero mo gyud na realidad gyud na. Pati dahanan pilot ko wala. Sige. Tagalay mo t-shirt. My turn. Ah, My turn naman. My turn naman, di ba? Ayan, shout out sa ko ang subscribers ha. Naghilot na po ko taga Mabini X? Bini Bataan niya. Mabini Bataan, Digo City. Ayan. Yeah, shout out sa taga Digital Bank Indonesia. Shout out. Shout out na ano? Bank of Indonesia. Comment mo sa ko ha. Kana. Kaya kana. Steve, nakalibang ko na si Steve. Di ba din nakalibang si Steve? Di ba dapat ang ka? Ano yung sige mo kapangalan siya? Yawa dito sa maglaway na ko. First yun yung mga hilot karon. Nakuha. Ano din ang pangalan? Ang pangalan? Antonio. Nakaigit na ko. Kita na ka sa YouTube wala. Kaya gusto mo tanong na dugay gusto YouTube, Facebook. YouTube. Ata na po ka YouTube. Live ko dai. Subscribe na ka. Subscribe. Masaya jara ko mo kuan. Okay po. Dai kuan. Para ko tinggal na mo. Ano, nagagay na ko konta ko na message karo wa pala ko replyan. Hilot. Ang sana to ni hilot. Ano, replyan lang ako tong sa YouTube. Ba't po ko tong YouTube? Dito naman dyan ang agi.
kamot-kamot isa relax. Ini gitandog ng pagmudre, lusay ni ha? Ini lusay ya, pag di nato ni tandog mudako ni mo ninong darungon nga magpunga usahay, kung kasusahay ha? Muna siya singot ha? Muna siya yung dako tayo pa. Pero bang gusulay ni? Grabe yun yung lawas na daw. Ayun, pagbasa na guli. Mula sa mga guli Ha? mula sa tripan. Ito, nagay na rin mga ito. At ako asawa kayo, dahil Paninglan ka na. Gihilot ako karon dito, paralyze. Yeah. Related to sila Kuya Roel. Yeah. Therapy na ba? Oh, Kuya Roel, magpa-massage. sa wala to na to dito. Tawag ka bis mamang, Diamond. Dali ha. Tawag ka si mamang, dali lagi. Tawga si mamang, tawga si dada, tawga tanang tao. Kapsa daw nila wasa. Ya anak yun na ba sa kugihan ba no? Abi. Lata ka na diya? Likod ka na diya? O din, napahilot na dyan. Come on. Paghulat, ikakahulat. Paghulat? Paghulat mo, Lata ka dali. Tanaw na itong listahan. Kuya Roel, kayo. Si? Si? Kuya Roel. O nga naman. Mang. Nan, si Roel? Oo. Bukante rin daw kaay muna si Badang. Sige, pagkakante. Ano daw? Sige, pagkante. Alas 7. Hindi madalikit ka ron. Hindi naman. Ano na na? Napapulot sunod. Wala site. Ina daw, balik ka niya. Masukot na siya kung ang nana. Sunod-sunod, manggod. Sunod-sunod kaya itong buhian, god. Kauna mag-booking ko ito sa alas 6. Mauman to alas 6. Mga alas 8 na din. Mauman ang alas 6. May hapon pa man. Eh, di lang tumusipot, mana ko. O, klaruha daw. Bigyan na namin number. Okay lang, tawagin. Patawagan na lang kung siya. Nalisod, magubiyaan ko. Yan ay, nakabook mo ko. Home service ya? Kuya Roel. Yun nga, ang home service na mo 500. Kaya kung di, wari lang siya, 200 na. Papilian lang siya. Kung ano siya, na 200 lang panihon. Mga alas 8 talaga yun. Hindi ka pwede sa inyo. Pero Roel. Saka. Buhi na. Dari na. Unsa na lang ang istorya ba? Mo ba? Pasaran siya ka, nag-steam, ano? Kaya nag-diaper siya. Kasi nag-diet. Nag-diet gani siya, 2 ka adlaw pa. Baka Wala. niya pagka-diet. Nga darabay ko nga gamay. Ako na lang sa unya, mga alas 8, bantahan na lang good. Inapangangyo lang. Pero kung atawagi ko kay para kung on. Hindi may kadawat uglain. Oh, klaro sa. Saan malawag mo, boss? Ha? Sa lugar ka, usman ka ni Piskas Mana? Grabe mo nawag eh.
Satisfied ka? Ha? O, relax lang. Hindi pag-usap.